Gawas sa lami ang mga prutas, lakip sa ginabida sa Davao City ang inihaw o kinilaw. Gani dunay kananan sa syudad nga pipila ka dekada na nga nagabaliga niini o ginabalik-balikan gayud bisan ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Atong tilawan kining mapawaw ka nga inihaw o kinilaw sa report ni Kent Abrigana. Sa kahumot o itsura pa lang, sigurado nga maglaway gayud ka ni ining mga inihaw o kinilaw sa usa ka kan-anan sa Salmonan, Quezon Boulevard sa Davao City. Naglaray ang fresh seafood nga pwedeng kapilian. Mga kapuso, gawas sa kinilaw, usa-usab sa mga popular na mga pagkaon dinhi kay ang unsa, ma'am. Kaning mga panga, utot, pangaulo, Okay. belly, naputay pusit, naputay bandatian, Okay. So, naputay bulobol. okay. Sumuning mga perfect nga ipares, ma'am, no, sa atong kinilaw. Sumala sa tag-iya ang ilang recipe. Konsepto mismo sa tag-iya nga si Lola Luz. 5 ka dekada na ang milabay. Unang butangan ugasin ug vetsin ang isdang tuna. Dayon isagol sa tuna ang gislice nga luya, radish ug bombay. Sa lahing nga bowl ibutang ang calamansi extract o gidugmok nga sili. And finally isagol ang maong sauce sa ubang ingredients. Ug mao na ni siya to ang finished product, ang specialty sa among tindahan na gipamana sa ako ang lola sa amo. Ang kinilaw. O karon mga kapuso, ato ng sulayan sa kani ato ang gi-prepare na buntot sa tuna. Okay? First off mga kapuso, no, very tender kung i-ano nimo, kung i-slice na. Kung karon ato na pud siyang tilawan. Very smoky, very fresh. And I'm sure sakto kayo siya parisan sa ato ang kinilaw. Suwak mga kapuso. Tungod sa kalami, bisan ng ubang personalidad sama ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, napawaw sa inihaw o kinilaw sa maong kan-anan. Kauban si Melco Binares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.